Abuno-abuno di ba? Uli na may uli. Lado kay doon dagat. Buntod kayo, buntod. Kaya. Agi kumo tong kamo. Kaya. Apa ya? Poy mo lang. Sorry guys. Guys, pasagka na ni guys. 40 days video. Grabe kaangaton sa agianan. Para di ako. Kita na yung vlogger na sila tanan ay. Wala na yung maniyugat. Wala na yung manawat na doon eh. Puro na lagi yung cellphone. Wala na yung manuga. Wala na yung manawat daw. Ah, Ginoo.